Zacarias 2. Sa laing pananawon nakita ko ang upat ka sungay ug giingnan ko ang anghel nga nakigsulti kanako. Unsa man kini? Ug gitupag ako niya. Mao kini ang mga sungay nga nagpatibulag sa Juda, sa Israel ug sa Jerusalem. Unya gipakitaan ako sa Ginoo og upat ka panday ug miingon ako, unsa may buhaton nila dinhi? Ug gitubag ako niya. Mianhi sila aron paglumpag o paglisang sa mga nasod nga mibuntog sa Juda ug mipatibulaag sa iyang katawhan. Sa laing pananawon nakita ko ang usa ka tawo nga nagdalag-ig susukod. Unya giingnan ko siya. Asa ka paingon? Ug gitubag ako niya. Sukdon ko ang Jerusalem aron masayran ko ang iyang gitas-on o gilapdon. Ug unya ang anghel nga akong gikasulti miduol kanako ug misugat kaniya ang laing anghel. Ang anghel nga akong gikasulti miingon kaniya, dagan ngadto sa batan-on nga nagdalag igsusukod ug ingna siya. Ang Jerusalem pagapuy-an sama sa mga balangay nga walay paril tungod, kay daghan man kaayo ang mga tawo ug mga kahayupan nga mamuyo niini. Kay nagsaad ang Ginoo nga siya mahimong usa ka paril nga kalayo libot sa Jerusalem aron panalipod niini ug magpuyo siya diha niini sa tanan niyang himaya. Nag-ingon ang Ginoo, gipatibulaag ko kamo sama sa upat ka hangin sa kalangitan apan karon biya ang yuta sa Babylonia kamong mga binihag o pamauli na kamo ngadto sa Jerusalem. Ang maghilabot kaninyo sa marag naghilabot sa akong gimahal pag-ayo. Ang Ginoo nga labing gamhanan nagpadala kanako niining mensahe alang sa kanasuran nga nanakmit sa iyang katawhan. Tan-awan ninyo, kastigungon ko kamo ug sakmitan kamo sa nag-alagad kaninyo kaniadto. Unya mahibuloan sa tanan nga ang Ginoo nga labing gamhanan maoy nagpadala kanako. Miingon ang Ginoo, pag-awit kamo o paglipay o katawhan sa Sion, kay muanha ako o mupuyo uban kaninyo. Niadtong panahona daghan unya ang mga nasod nga modangop sa Ginoo o sila mahimong iyang katawhan o mupuyo siya uban kanila o mahibaluan unya nila nga ang Ginoo labing gamhanan maoy nagpadala kaniya ngadto kanila. O maiya sa Ginoo ang Juda ingon nga iyang bahin sulod sa balang yuta o pilion niya pag-usab ang Jerusalem. Paghilom kamong tanan at ubangan sa Ginoo kay muanhi siya gikan sa iyang balaang puloy-anan.